Mga Salmo 48. Gamhanan ang Ginoo ug angay nga daygon pag-ayo didto sa syudad sa atong Dios sa iyang bukid nga balaan. Ang Sion, ang bukid sa Dios, habog ug matahom. Ang syudad sa gamhanang hari naghatag og kalipay sa tibuok kalibutan. Gipakita sa Dios nga diha kaniya may kasiguruhan sulod sa mga kota sa syudad. Nagtigom ang mga hari ug misulong sa bukid sa Sion, apan sa ilang pagkakita niini nahibulong sila og nanagan tungod sa ilang kahadlok. Didto giabot sila kalisang ug kasakit sama sa babayeng nagbatik, sama sa mga sakayan sa Tarsis nga gikuso-kuso sa makusog nga unos. Nakabalita kita niining mga butanga ug karon nakita na gayud nato kini sa syudad sa atong Dios nga Ginoo, ang labing gamhanan. Panalipdan niya ang syudad hangtod sa kahangtunan. Sulod sa imong templo o Dios, na malandong kami sa gugma mo nga walay paglubad. Kidayeg ka sa katawhan sa tanang dapit, ug ang imong kabantog niluko sa tibuok kalibutan. Naghari ka uban sa hustisya, busa himuang malipayon ang katawhan sa Sion. Matarong ang imong mga hukom, busa himuang malipayon ang mga syudad sa Juda. O katawhan sa Dios, libuta ang Sion o ipha ang mga tore niini. Tanawa ang mga paril o susiha ang mga kota niini, aron suginlan mo ang sunod nga kaliwatan. Kining maong Dios, mao ang atong Dios hangtod sa kahangturan ug giyahan kita niya sa tanang panahon.